Kapitulo 22 Ang sambingay mahitungod sa kumbira sa kasal. Migamit na usab si Hesus og mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tao. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga paadtoon na sila sa kumbira. Apan mibalibad ang mga dinapit. Bosa nagsugos yaglaing mga sulugoon o giing naniya. Sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka o ang mga pinatambok nga nati o nahikay na ang tanan. Pangarina kamo sa kumbira sa kasal. Apan wala magtagad ang mga dinapit o nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma ang usa sa iyang tindahan samtang ang uban midakop sa mga sulugoon o gibunalan o gipatay nila tungod niini na suko pag-ayo ang hari o gipadala niya ang iyang mga sundalo o gipamatay kadtong mga mamumuno o gisunog ang ilang syudad onya gitawag niya ang iyang mga sulugoon o giingnan andam na ang akong kumbira sa kasal apan dili angay niini ang mga tao nga akong gidapit busak pangadto kamo sa kadalanan Og dapita ang tanan nga inyong makaplagan og ang mga sulugoon na ngadto sa kadalanan og gidala nila ang tanan nga ilang nakaplagan maayo og dautan og napuno sa mga tao ang dapit nga kikumbirahan. Unya misulod ang hari aron pagtanaw sa mga dinapit og nakita niya ang usa ka nga wala magsulob og bisti sa kasal Gipangutana siya sa hari Higala Giun sa manimo pagsuludinhi nga wala ka man magsulob sa bisti sa kasal. Apan wala mutingog ang tao. Onya miingon ang hari sa iyang mga sulugoon. sa ninyo ang iyang mga kamot tiil ug ilabog siya ngadto sa kangitngitan sa gawas. Dito maghilak siya ug magkagot ang iyang mga ngipon. O gitapos ni Hesus ang sambingay sa pag-ingon. Kay daghan ang gidapit, apan jutay ra ang gipili ang pangutana mahitungod sa pagbayad o buhis. Ang mga parisiyo ng lakaw o naglaraw sa pagbitik kang Hisos pinaagig mga pangutana. unya gipadala nila ngadto kang Hesus ang pipila sa ilang mga tinunan o pipila ka mga sakop sa pundok ni Herodes. Magtutudlo, maingon sila. Nasayod kami nga dili ka mamakak. Nagtudlo ka sa matuod bahin sa pagbuot sa Dios alang sa tao. Sa walay pagpanumbaling sa gihunahuna sa mga tao, kay wala ka man magtagad sa ilang panagway. Busa sultihi kami kung unsa ang imong hunahuna. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad o buhoy singadto sa emperador sa Roma o dili ba? Apa nasayod si Hesus sa ilang daotang laraw. Busa miingon siya. Mangatig pakaaron ingnon. Nganong inyuman gayod akong bitkon? Pakita ako ninyo sa kwarta nga ibayad sa buhis, og gipakita nila ang kwarta, og nangutanas siya kanila. Kinsa mang naong, og ngalan kining nakulit dinhi? Sa emperador, mitubag sila. Busa si Jesus miingon kanila. Kunma o kana, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador, og ngadto sa dios ang iya sa Diyos. Sa pagkadungog nila niini, nahibulong sila pag-ayo, og unya mibiya sila kaniya og nanlakaw." ang pangutana mahitungod sa pagkabanhaw. Sa maong adlaw may pipila ka sa dosiyo nga miduol kang hisos. Kini sila ang nagingon ingon nga dili mabanhaw ang mga patay. Miingon sila, magtutudlo, nag si Moses, kung mamatay ang usa ka tao nga walay anak, ang iyang igsuon kinahanglan mga sawa sa biyoda, aron sila makapanganak alang sa namatay. Karon may pito magsuong lalaki, nga kaniadto nagpuyo dinhi. Naminyo ang kamagulangan og namatay nga walay anak Bosa ang iyang biyoda gipangasawa sa ikaduhang igsuon onya ang ikaduhang igsuon namatay usab nga walay anak og mao usab kini ang nahitabo sa ikatulo hangtod sa ikapito sa katapusan namatay ang babae karon sa adlaw nga banhaw na ang mga patay kang kinsa man siyang asawa nga silang tanan naminyo man kaniya si Hesus mitubag kanila pagkasayop ninyo o kininahitabo kay wala man kamu masayod sa kasulatan ni Sagahom sa Dios. Kay kung banhaw na ang mga patay, mahisama sila sa mga anghel sa langit, o dili na ay ang mga lalaki o ang mga babay. Karon mahitungod sa mga patay nga banhaw, Wala ba di ay kamu makabasa sa gisulti sa Dios kaninyo? Siya miingon, Ako ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, o ang Dios ni Jacob. Nagpasabot kini nga siya mao ang Dios sa mga buhi, dili sa mga patay. Sa pagkadungog ni ini sa mga tao, nahibulong sila sa iyang pagtulunan. Ang dakong sogo. Sa pagkadungog sa mga parisiyo nga ang mga sadusiyo gilupig ni Hesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya. O unya o kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbite kaniya pinaagig pangutana. Magtutudlo ng utana siya. Unsa man ang labing dakong sogo sa balaod. Si Hesus mitubag, Higugmaa ang ginoo nga imong Diyos sa tibuok mong kasingkasing, -kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong hunahuna. Kini ang labing dako o ang labing importanteng sogo. Ang ikaduha nga labing importanteng sogo sama sa una. Higugmaa ang imong isig katao, ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad niining duha ka sugo ang tibuok balaod ni Moises, Og ang mga pagtulunan sa mga propeta. Ang pangutana mahitungod sa Mesiyas. Sa nagkatigom na ang mga parisiyo, nangutana si Jesus kanila, On sa may inyong hunahuna -huna mahitungod sa Mesiyas, kang kinsa man siyang kaliwat, sila mitubag, kang David. Kung mao kana na, matod ni Jesus, nga numan nga ang espiritu midasigman kang David sa pagtawag kaniyag ginoo. Kay miingon si David, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingko dinhi sa akong tuo, hangtod nga himuon ko ang imong mga kaaway nga imong tumbanan. Busa kon si David mitawag kaniya Ginoo, unsaon man sa misiyas pagkahimong kaliwat ni David. Walay usa nga nakatubag kang Hesus, og sukad ni adtong adlawa, wala nay nangahas pagpangutana kaniya.